Ya, unsa may plano ninyo? Unsa may ka-suggest ninyo nga plano? Boss, di ako kasuggest boss. Kuan boss, ning parang di na malampawan boss ang Taytayan. Gubo naman. Kana, mayo na iyang gibuhat. Mutuman gimo sa kuang mando. Kaya wala diri sa busing ko. Dali ninyo na kay basig mo rito sa busing. Sige kag mandar dia. Parehas ra bata din sa lugoon. Magbuot ba ka sa among mga liyok nga prehas matagi sildoan dire. Ikaw madi ay nagsildo namo. Nagawas nagig ang tinuod ninyo. Mga wa mo'y batasan. Gaingon si busing nga kung wala siya diri, ako'y right hand. So, nagpasabot, kung wala siya, ako'y amo ninyo. So, dalian ninyo na kay basig mo ari si busing, wa pa na humagpanday ni ihang mansyon. Dili kay mura mo bao maglihok. Ug mutabang po unta ka diri. Dali unta nimo man. Na si pakag mandar. Ikaw ha? Suko lagi ka na ako. Hawira ko rin aljin kay. Hawira lagi ko kay ako na nang awayon. Ay, taon tayo. Ay, taon. Ayaw, maluoy ka. Sana. Gaaway na pud mo? Uy, boss! Uy, boss. Uy, ikaw maday ni. Ay, wala mo gumig-away gud. Nya kaon sa manday mo? Nganong ga bugdot tay mamanan inyong kamot? Ay, wala ra boss. Si Charlie ganahan rag piang. Piang badi ay. Nga balik man akong gusto. Isog karon kiki ra ba kanako. Ay, undangan na ninyo. Nabun sa mali ka diri, boss. Dire pagod, padol mo dire kay at para tong masabutan eh. Ari, Ah, natay sabutan. Dali na mo. dire. Pinay tay sabutan ni boss. Ani ra mi boss. Mag-unsa man day ka diri boss. Nga ang imong mansyon wala pa man namo na magpanday. Matar, maura ninyo na obra ining siminahan ha? Gamay ra man ni kayo. Pero sige ra. Okay ra. Nadep ipakita ninyo ba? Kay gusto ko nga makakuan sa tong barangay ba, makatabang. Kay dito ko ganina, naagi ko dito sa Sangay ug dito sa Taytayan, nalampawan ang mga kuan, ang mga taytay. Ug katong spillway na lampawan. Mao na nga na ako dire kay para makatabang pud aning barangay ba, magsabot ako kung sa iya ngay natong buhaton. Ay boss. Andam giming mutabang para sa barangay. Basta may ayaw dara. Nagko naman yung tiyan og dinawat anang ayuda. Hilom da rin aljin oy. Apilon po ko nimo. Burag wa po kakadawat. Kadawat lagi pero usra kakaon po. Kana bang paniwang-niwang ra? Dako kayog kaon. Nan, di usara ka kaon ng ayuda? Hilom ko na mo diya, kamuspusan tanaman na umuron. Sige na magpabuyag na ako. Gusto na ako nga sa sunod kung bisag kusog kay ulan, di na malampawan ang Taytayan para ang mga motor di na makuan. Di na makuan ba? Di na kayong-kayungan, makarik na nagagi. No, dire oh, tanawan ni Noreo. Ay, tanawan ni Noreo. Ano siya? Na, kusog kayong baha no. Sus, kaluuya. Oh. Lapawan ki boss no? Oo, na. Kung sa may noy ka sa din ani parang hindi kayo ni kuan. Parang hindi na ni baha dason. Ikaw Char. Lingkod sa mo balik to, lingkod mo balik. Ya, unsa may plano ninyo? Unsa may ka-suggest ninyo nga plano? Boss, di ako kasuggest boss. Kuan boss, ning parang di na malampawan boss ang Taytayan. Gubo naman. Pagka. Wag mo iklaro Aldin, nagdako naman imong lawas pero wa kay plano. Sakto ginadrin. Ay, ako pa. Graduate ba ako kinder sa una, Jane?
Utro po karinal. Kung unsa kagamay na imong lawas, mo puna kagamay na imong utok. Naun siya na dagway na. Pagtarong mo diha nangisog naman si Busing oh. Mga wa mo'y utok. Para na ako Busing. Ang pinakamayong ideya ana para nako katuging ilaha. Matar ninyo. O, naging mo yung mga utok, no? Asa naman ko na yung mga utok ko, no? Kamo may utok, boss. Galing sa nasobraan ra. Matar. Pasalamat mo, kay bugnaw kayong panahon ron, lugos mo init ako ang lawas, ug utok. Gibugnaw ka boss? Oo, nga naman. Raljin, pakuha dito guys. Ipainom ni Busing kay bugnaw kayong panahon.